video na ni kadot. Nard, awan na. Lisa mo mo red. Fog gitu. Wah. Sana may episode ani safety officer. Lakad matatak. Team lakad matatak. Patay mo ni. What does Michael run, bro? Sana ni. What does Michael run, bro? Murag na mas Michael gyapon. Sana may episode ani. Sana may bike di mo bro. Ha? Sana mo. Muna gingon nga. Mabuwas ko ng gingon. Sana ba ni? Di isa. Kada patag na lang dito. Di pa. Oo, dolog na. Sana ba ni? Bukid na sa lain. Padung din dito sa Switzerland, bukid pero di siya inani ka team. Karon na. Giduka ko na siya, giduka. Michael. Kung duka siya kay hinay mo ni right. Praise the Lord God, as always you protect us from dangers, make us alert, alive, Lord, and constant energy para Kaya mga viewers, so today we'll go to the Switzerland in Cebu. Go and watch this channel and enjoy. Mutsay mo Switzerland tour bro. Labas sa entrance. Sa kasulti mo sa Switzerland tour. Ha? Di pa mada. Sa kasulti mo sa Switzerland tour. Mura man eh. Kapon tayo. Sa recommendation ni mga bro. Exercise kit. Patag na. Downhill na pod. Sil. Nano dito ga pagman diri sa tuwa. Uy, basic pariha na din. Di lang pariya. Makita kay nang talo. Yang bongbong. Ano na sa ako? Matatak. Team lakad matatak. What does Michael run, bro? Sana ba ni? What does Michael run, bro? Murag na mas Michael gyapon. Sana may episode na ni. Sana may bike di mo bro. Ha? Sana mo. Muna gingon nga. Mabuwas ko ng gingon. Oh, ma'am. Amo balik mo doon dali mo to ha. Okay, sa Mag-straw ka, pila sir? imong gipalit. Sige. Tagsama na dito. Adi lang? Okay. Sikat ni mong butong repart. Kira magani mo ka. Okay lang.
Suabe ang sloping nga rin. Suabe. Woo! Morning. Tapoy ani nagbagay. Wata kay wow asa ang tumoy. Di pa ta sure abot na bata or di. Di, basta tayo tao musaka. Kuha na lang lagi, di dito madagpuan tungas. Lakaw gid. Lakaw na to. Let it shout, bro. Let it shout. Let it shout. 16.5. Pati ba ni 16.9 pagtanaw na. Tanan eh. What exempted? Oh. So ika-advise ni mga re. Ah. Ay mo bigin maglain mo dyan. Kailangan pa siguro nagpila ka buwan na native na expert. Ano ba gini ang kuan lagi? Assistant Safety Officer. Kaya malugi, mainitan ta ba? Samot na kaluya. Bro. Hiking na bro. Ah. Bro. Hiking na tayo. Oh, labihan na niyo. Ah, labihan triple safety officer oh. Labihan triple safety officer. Ah, labihan na niyo. Triple safety officer. Ah. Amo ba? Apit siguro ko oras eh. Ngari? Pero ana na dili na kayo. Lagi kini ramay. Kaya lah. Ada arani sir. Salamat sa. Andog-andam. Mo lang din lang kayo. Lanay kayo. Grabe yan yung episode. Naglakaw raw mga kanto ba? Grabe hiking. Di sakto man to. Dapat ang dalawang nilutan na naog ta katong asa standby ba before ta nag-airloom. O dito. Kato bitong di ba left right ang airloom katong gaana.
Motor. Ato ko naman naog. Oh, sige. Grabe ka sloping. Pero ang view is na. Uy. Kamalik na. Mapakita kapot. Asa ning sapa ka na baga po ano eh? Ha? Manang nga tingin. Labukid mo ni dingon to sa kuan eh. Katong giko na to. Chris ba? Ato bukid ba? Kita na ko view. Mo na siya. Oh. Ay ono. Sobra pa ni basket nerd ha? Grabe pa ni sa tennis spot. Wala tayong lingaw. Kabalik ka rin? Oh, nine. May wholesale meeting. Tob, refill ka? Refill ko. Ano ba? Refill ko. Kung aso na lang gini, wala aso na lang gini kay. Oh. Nalaman ta nga rin. Balik mo sabi. Di. Naog na ta manipis. Oh, Manipis na ta. Oh. Okay, at least igawas na to dito, dulhog naman. Bawi kayo ba? Dire kay mo balik ko tagsaka. Oh, balik kong tagsaka to. Manip, suwabe. Suwabe ang slope. Huh! Sana. Pasti kasutin mo Michael nga rin bro, nako pa ni Harik Michael. Michael. Ikaw man ng ride. Makakita juga kuyab. Grabe gid. Di makita nga. Pakitas Michael tanawa ko. Makuha sa ko. Di milhan, no? Pero picture. Feeling na ko ulos ko ano 4 pounds kabos balay. Yan eh. Akong heartbeat lagi way undang. Ah, na lagi murag. Murag ning pambot akong kasing-kasing. Kita pwede rin. Pero yun lang ya. Padayon pa saan? Doon na lagi. Itong dulog na ba? Wala kong ginawa na nito. Waso na lang. Ay, apoy. Asa mag Switzerland ani maramanig why Switzerland ani? Hapit na gid. Sakinan. Hapit na gid. Hapit na daw, 10 kilometer. Aduong ni. Wala dito Switzerland eh. Kiyat yan eh. Sabi ng tao. Bawi-bawi ko na, mga bakako ni mga red leader na mo. Duha pa nila kabuo. Ha? Oh, gwapo buhay ko. Morning! Pila ni ka minutes, boss, padong Switzerland? Tungason pa kayo, di ba? Medyo niya ang katapusan niya siminto mga 3 kilometers ba? Oo ba? Puro saka? 3 doon na lang, 3 kilometers. Are. Documented gini. Wala, oy. O gihapon, Chris. Katat gihapon. Bullshit mo nga. Morning ni Rod Stewart. I started a joke. This is not a joke. Started a joke. Started the whole. O kapuwag view nga to. Bahala ang view diya. Stang kapuwas bukid. Katawa. Saan ni katawa? Asa na si Kansial? Kansial! Ha? Tata dito. Ang halit tayo. Ito na siya. Layo pa kayo. Pursa ka magyapon tayo ni Kuan. Asa imong
Gamay naman ang tulog bro. Layo pa. Iwas mo na eh. Ba daw? Yan na, pauwi lang. Ilan to? Klaro ba GPS? Klaro pa. Kanawa daw ang GPS. Mo doon lang pa siya sa katong. Oh, one now? Ay na. Lagi. Yellow. Digging the gold ka. Yan mo give up na yung gawa eh. Dig your gold. Dig your gold. Ha? Aray na to diri. Asa na? Dili. Oh, dara. Dara oh. Ano naman manipis ang yellow. Dara oh, yellow. Kapit na. Ayo, layo pa. Asa na tari? Si Bawi na laki na nakababaw. Lioro. Give up ang mga group member ni give up na yan. So, ikaw na ko be. Ikaw na ko. Usay mo kan give up or let it go anta ni. Ha? Team langkat patatas. Asa ning head start bikes niyo. Start lang pero. Head start walk. Titingin na ba? O ya pinatabot. Kamugaw. Mutangit pa ta na. Balik kayo. Ang pinsa. Ay, tara. Kaya na naman kita sa Oo, na naman kayo. Idulog. Tawaso na lagi ni. Team A, Team B, kisay Team B. Team B, patungan to. Team A, patungan rin. I-balance na, i-balance lang yun siya, i-balance. I-balance na yun siya, Team A o Team B. Ano sa pwede na akuan? Lakaw rin. Lakaw ta. Ta si takon na nato kay. Ano lagi na? Accept lang may sa mga interior. Switzerland, wala ginaya mo Switzerland. Naya mo ka lang chocolate land. Ah! Fire. Kaya naman. Maghaway lang natin. Ganyan akong balik diri kung below 200 ako. Matay. Pila di timbang ni mo ron eh? 220. Ah, kaya ran 20. Another 1 month ko ano na. Answer ka na. Undang ginustobi ba? Kung way nakuha ang kag... Way nakuha ang timbang. Again, platura ba kulit li? Plato. Kasi plat to. Kaya nilos naman kung mo gina siya, the 10 pound each. Kung manos 10 pounds, gikan ko 232. Kung itong 220, wala mo kumubos. Karoon siguro ay kamata na ko. Tapos ginawa. Grabe ka ni. Hindi pagikanaan. Kao gagamay. Gagawin ba? Walking ride kami tanan. Nag-walking ride. Walking ride tanan dito naga. Sila munom sila. Oh. Munom sila. Yung katong amigo ni Kwan si Pons. Mobike siya, mobike. Nao pahuway. Hindi pahuway. Kami wag gid. Kumbaga ikatikang lang ako kaduha, ang akong kasikal. Ano naman gabi.